Sos, kanya akong asawa. Hadlok ni magyaan ako. Kanang giingon nila nga under kuno ko. Kanang mapatiran, mabunalan. Sus, konti tro na namo eh. Ako ning pangutanon. Darling, Sa man? yung tagaan ka 50,000. 50,000 o ako? Ikaw, oy. Matawa. Ikaw, oy. Iyo lagi ko. Saan ng kwarta? 100,000 o ako? 100,000? Oh. Ikaw lang gihapon. Kaya nga no, di ko mabuhi. Maghipi, magunin nga to, ang gawas mas daan. Di ko mabuhi. Wala ka ito. Darling. Tatawa. Wagi, darling. 1 million darling, o ako? Ha? 1 million. Di asa man eh. Kaya ulit ka sa bukangan. Kaya po na na. Ay, kami na ako may yun eh. Asa man eh. Kwarta. Asa na kwarta? Bebe, 1 million lang ka. Wow!